Hello, baby gutan na to ni. Kaya nga naman, nagsaka na jud ang kaso ron sa COVID kaya mga tao man dili mo sunod. Unsa ka kung atong silang silutan no? Sige, pili bi kung unsa atong isilot nila. Mao ni mga pilianan atong sabutan aron madisiplina ni mga tao. Una, say maayog ipatong ni nato sila sa balay sa mga hulmigas maliglima ka oras ang pagam o di ba kaha laparohon ni nato sila gamit ang panits durian pwede sad no sa atong kalagot pwede sad nga ihigot din nato sa punuan sa kahoy nga daghan kay tilas o di ba pwede ra sad og liguon ni nato isla ininit tubig o aron madisiplina kay wala na disiplina itaas na kayo ang kaso sa COVID-19 labi ng Cebu no grabe na kaayo o unsa pa may naunahan ninyo nga silot nga ato ni ipahamtang nila aron maglikay na ni sila kay kapoy na kaayo laay na kaayo nga kita nga nagkuan ratas balay perting laya asa man gyud ha asa pa man pwede nato ibuwad din nato sa init o sa kadlaw pwede sa din nato sila kusion kusnuton gamit ang nail cutter syaro pwede sa ipapaak ning dunggan sa ngilit sa pultahan atong palukpitan ang sa pagod pwede sad natin ipasandigon sa bongbong nga daghan kayong dagom syaro kay grabe na nito ay kahit kay mga kuan kay mga puno-puno sige bye lagot ako